Mga babae nga piniriso sa CPDRC, ingon nga sunod-sunod nga gisudlan og daw tang espiritu sukad kagahapon hangtod karong adlaw. Drug testing, dili hingpit nga solusyon pagsulbad sa problema sa DepEd patok sa mga magtutudlong adik. Mga tindahan gi-inspeksyon kung mituman ba sa price freeze nga gipahamtang sa DTI sa Sugbo. 13 anyos nga bata gipusil sa iyang 17 anyos nga amigo kay wapaw tanga og puto. Duha nadakpan tungod sa paggamit ug pagkupot og mga fake nga kwarta. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinitibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Martes, petsa 9 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masa yung pagbalita inubadan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Gisugda na sa DTI ang pag-inspeksyon sa presyo sa gibaligya nga nagunang palaliton sa Sugbo. Nunot kini sa pagdeklarar sa Sugbo ubos sa state of calamity. Gilibot sa DTI uban ng News 5 ang pipila ka mga tindahan aron masuta nga gisunod nila ang SRP sa mga palaliton. Exclusive sa ginimi Andrea Patenya. Kuyog ang News 5, gilibot sa inspector sa Department of Trade and Industry 7 ang mga tindahan sa dakbayan sa Sugbo aron pagsuta kung natuman ba ang price ceiling. Kinisubay sa ilang price freeze nga gipatuman, human gideklarar nga ubos sa state of calamity ang lalawigan sa Sugbo. Usa sa ilang mga gibisita kining grocery sa may barangay Santo Niño. 1675, 1640. So, within siya sa price freeze. Gitanaw ang presyo sa mga nag-unang palaliton sama sa kape, gatas, canned goods, sabon, noodles ug tubig. Mao kini ang ika-17 nga tindahan sa Cebu City nga nasuroy sa DTI ug wa pa sila'y nakit-ang violator. Way nila pa sa price ceiling ug gani mas ubos pa ang kasamtangang presyo sa retailer sa Cebu City. Dunaray mga isolated recommendations ang DTI nga butangan og label sa presyo ang gibaligya nga mga produkto. Actually, we really value naman our partnership with DTI and of course sa customers natin. So, as much as possible, if we can try to lower our margins, syempre to address rin yung state of calamity, state of emergency right now in Cebu City, we would do. Matod sa DTI 7, mga retailer sa kalungsuran nga layo sa Cebu City maoy kasagarang dunay tag-as nga presyo tungod sa kadako sa ilang travel cost apan di gihapon kini mahimong rason sa pag-violate sa price ceiling. Ang amo ang panawagan sa retailers now is for them to adhere to the trade and industry laws, especially the Price Act now as Cebu Province is declared under a state of calamity. Ang atong price freeze ilag yung sundon, no? Because ang mahitabuan na inig-deploy na to sa atong enforcement teams, mind you nga dili lang ang DTI ang enforcement teams. There are also other government agencies, even siguro ang provincial office, nasa nila task force who will do the monitoring. Human ma-inspeksyon ang mga tindahan sa dakbayan, mag-out of town dayon ang mga inspectors alang sa mas lagyo nga mga retailers. Niadtong Hunyo 5 epektibo ang price freeze sa DTI sa tibuok probinsya sa Sugbo ug mulanat kini og 60 ka adlaw busa karong Agosto pa mapupos ang maong order. Dunay administrative fee nga bayaran ang mga retailers nga mula pa sa price ceiling atul sa implementasyon sa price freeze ug magdepende kini sa ilang capitalization. 20,000 pesos ang minimum nga multa samtang 1 million pesos ang labing dako. Gawa sa administrative fine, lakip sa mga silot ang temporary o permanent closure, pagbawi sa ilang lisensya ug pag-embargo sa ilang gibaligya. Andrea Patenya, News 5. Natahuna-huna ang management sa provincial jail nga pabindisyonan ang bilangguan tungod sa sunod-sunod nga nahitabo sa mga babae nga binilanggo. Sukad kagahapon hangtod kaganihang buntag, 12 na ang giingon nga nasudlan og dawtan nga espiritu. Jinky Rusit, sugin limi. Kini ang amateur video nga kuha sa consultant for jail matters sa Kapitolyo nga si Marco Toral dihang gitabang sa pipila ka mga babaeng piniriso sa CPDRC. Kining mga babae nga nagsalimuang giingong nasudlan og daotang espiritu kagabii.
Silang ikaduha nga batch sa mga preso nga gitabang gawas sa lain pang duha ka mga babaeng inmate nga nag-una kagahapon sa buntag. Matud ni Toral, 3 ka mga pari ang miabot sa prisuhan human masayod sa hitabo. Sila nagtuo nga kining litrato sa coconut crab nga iya sa usa sa nasudlan og espiritu mo'y hinungdan sa insidente. Kana kato nga crab diha to nila coconut crab ya nawa nya karon ipauli ko nang atus langob. So wa naman crab so di na nila mauli niya dahil litrato nila tong crab gipasunog ni Father Kuy. Sunog di mo ko nito asa mga habak gabi gipasunog og apil. Si Toral sa iyang bahin wa mo tuo nga gikabuhi ra ang mga babay base sa findings sa resident doctor sa CPDRC. Adi ko mo to kabuhi to kaya ang kabuhi wa naman kay kusog. Kato kay kusugan man kayo. Hindi ko kapugong ang unang ka tao. Taliwa sa among interview, kalit nga may lain na sab nga gitabang gawas sa iyang buhatan. Siya ang ika-12 ka babae nga giingong gisudlan og lautang espiritu. Kan man mi dito kay gibutang na sila nga sa chapel. Dilo kay bawo ko nga nana nag-anam na sa nana sa ni suod sa iya ha. Kay mo anak na pud siya, anak. Kay di ko na siya makuyog, di lagi ko makuyog ninyo. Ang anak sige sa anak. Gidala sa chapel ang binilanggo di naghigda ang laing upat nga gitabang kagabii. Nagrosaryo ang ubang mga piniriso. Ang mayor de mayores sa presohan nga 14 ka tuig na sud sa bilangguan mibutyag nga daghan nagkatingalahang panghitabo sud sa presohan sukad sa tuig 2004. Sa bago pa ni presuhan, mga ako nakwenta mga 200 kapi na patay dahil kada adlaw patay sa una. So karon sa duna sa mga halos kada buwan sa duna sa patay. Naglaraw si Toral nga pabindisyonan ang tibok CPDRC building. Jinky Rosit, News 5. Pinaagi sa suwat gihangyo sa mga inmates sa CPDRC ang provincial capital nga gawa sa mga bagong sakyanan, mangayo sa bila og bagong ambulansya nga magamit nila panahon sa emerhensiya. Matud ni Marco Toral, ang consultant on jail matters, nga ang ambulansya nga ilang pangayoon kadtong kumpleto sa kagamitan. Apan gawas ini mangayo sab sila og L300 van nga masakyan sa mga piniriso padung sa Argao pagtambong sa mga hearing. Sanglit karaan ang ubang sakyanan. Nasayran nga usa sa mga sakyanan sa CPDRC na limbuwad kagahapon nga dunay sakay nga 15 ka tawo samtang padung sa Argao. Usa lang kaya mo una ako request kay kung man ang papel na mong budget bali supplemental lang siya for this year kumitahan lang sa bukuhan nga ma-acquire na nila nga kaya in fact So we'll provide you. Ipangita karon sa kapulisan ang mga responsable sa pagpakatap sa fake na kwarta dinhi sa Sugbo. Duha ka mga suspect na dakpan human miplete sa taxi ug fake na kwarta. King Perez, Suginlimi. Kining taxi driver nga si Eric Pedrosa nga nagmaneho sa usa sa mga Scorpion taxi, ikaduha na nga nabiktima sa pekeng kwarta. Gawa sa pagkabiktima niya sa pagpanuli sud sa taxi kaniadto. 155 pesos nga patak sa metro ug iyang gisuklian ang peke nga usa ka libo nga gibayad sa iyang pasahero. Dihang namatikdan nga peke ang kwarta, gigukod ni Pedrosa ang iyang pasahero. Ang iyang papel ka ng baga niya ang tao niya dili bitaw porma kung king queen na kayo baka na murag lain ang gagnaong ba. Gawa sa pasahero na dakpan sa bangyang kauban dito sa barangay Dayas. Ang duha giila sa kapulisan nga moitig baligya sa fake money. Wa panganli sa Cebu City Police Intelligence Branch ang duha. Tungod doon ay operasyon ng kapulisan pagtumbok sa soy sa pekeng kwarta. Nakuha sa kapulisan ang 9,400 pesos nga kantidad sa fake money. Ug kining wa pa magunting ang mga fake money nga mo kantidad og 24,000 pesos nga parehas ra og mga serial numbers. Mato di Superintendent Romeo Santander, ang usa ka libo gibaligya og tag 200 pesos, ang 500 pesos tag usa ka gatos, samtang ang 200 pesos nga fake tag 50 pesos. Lakip na sila modus mga paggamit sa fake money nga pliti sa taxi. Mo na usual. Ang ilaha lang gyud is at least masuklian sila. Mo na masuklian sila kami. Mo na ilang gusto masuklian sila. And then mo na nakagidansya na sila with the materials nga ilang gihimo is only bond paper naman ano. So napa sila ginansya.
Pahimang na karon sa kapulisan nga magbantay sa maong modo sa pagpakatap sa fake money labaw na sa mga taxi drivers nga magmaneho matag gabi. Mas maayos guys sir kung maplitig dinag ko. Check yun, double check yun. Niya, labi na gabi bantayanan yun. Kaya mo may igawas sa kwarta nila o gabi. King Perez, News 5. DILG 7 padayong mudungog sa kaso batok sa mga opisyales sa dakbayan sa Sugbo may tungod sa pagpa-aprobar sa calamity fund ni atong tuig 2013. Sugin ni Jinky Rosit. Nahukman kagahapon sa bagong hearing officer sa DILG 7 nga ipadayon ang pagdungog sa kasong grave misconduct ug abuse of authority batok nilang Mayor Michael Rama ug sa 13 ka mga sakop sa konseho sa Dakbayan bisan pa man sa motion to suspend nga gisangat sa habig sa mga city officials. Mato ni Vice Mayor Edgar Labella kinsa usa sa mga respondents nga ngayon lang unta nga isuspende sa DILG ang maong hearing subay sa judicial courtesy. Matungod kay naa man kay pending a petition for cessionary prohibition with prayer for issuance of a temporary restraining order and injunction nga huwaton una. Gihulagway hinuon sa abogado sa complainant nga si Attorney Benjamin Militar nga paglangay-langay ang gihimo sa mga gireklamong opisyal. Is the fear nga it will fall in the 90-day ban before the election. O di na may bistigal. Also, there are a lot of reasons for them to delay it. Malaumon hinuon ang city legal officer sa syudad nga marisolbar ang maong kaso nga dunay bag-ong hearing officer nga mugunit. Pag-point ako sa legal questions, iya man gibasa ang di man patong usan nag-raise na legal question mo magbasahan. Siya gibasa niya and he suspended the proceedings just to read the contents of the cases na atong gisali. Kahinumduman nga gikasuhan ni Attorney Raymelio De Lute ang mga Cebu City officials gumikan sa questionabling pag-release sa calamity fund niatong 2013 ngadto sa kapin 4,000 ka mga empleyado bisan ug wa sila direktang naigo sa mga kalamidad sama sa linog ug bagyong Yolanda. Jinky Rosit, News 5. Gihangop sa Regional Director sa Department of Education 7 ang programang random drug testing ngadto sa mga public school teachers apan alang kaniya usa lang kini ka band-aid solution. Andrea Patenya, sugin limi. Giaprubahan kagahapon sa Cebu Provincial Board ang resolusyon ni Board Member Arley Sitoy nga naghangyo sa Department of Education sa pagbuhat og memorandum nga nag-awag sa mga public school teachers sa pagsumiti sa ilang kaugalingon alang sa random drug testing. Subay kini sa pagkasikop sa usa ka school head sa usa ka tunghaan sa lungsod sa Badjan. Laing resolusyon ang naprubahan kaniadto nga nag-awag sa mga private schools nga ipaubos sa drug test ang mga magtutudlo ug mga empleyado. Mato ni DepEd 7 Regional Director Juliet Heruta, paabuton pa niya ang kopya sa board resolution usa mohimog konkretong lakang. Posibleng itugyan niya ngadto kang DepEd Provincial Superintendent Arden Monisit ang taha sa paghimog memorandum kay ubos kini sa iyang jurisdiction. Tagbuon pasab niya ang ubang division superintendents. Uyon ra si Heruta sa drug testing sa kondisyon nga di pabayron ang mga magtutudlo ug wa say budget ang DepEd alang sa maong programa. No, we don't have. In fact, our budget is only good for our personal services, meaning the salaries and emoluments of our teachers and, maintenance and other operating expenditures. Alang niini nga dunay advantages ug disadvantages ang himuong random drug testing, mao nga kinahanglan pang tun-an usa i-implementar. Dugang niini, usa ra kini ka band-aid solution ug di usa ka permanenteng solusyon sa pagsulbad sa problema sa drogas. Random drug testing might probably paves the way for identification of those who are really using drugs as well as reduce the risk in the schools, propagating such practice. However, I'm also concerned about so-called intrusion of personal privacy. And at the same time, we would like also to protect the image of our teachers.
Uyon sab si Heruta sa gipaybaw sa kapulisan nga posibleng musaka ang drug trafficking karon nga nagsugod na ang klase sa tanang school levels, mao nga gisugda na sab nila ang drug awareness campaign sa mga eskwelahan. Laing gipaybaw niini nga di na gyud modawat og bag-ong enrollees ang DepEd 7 karong semana, gawas lang kun dunay balidong rason ang mga tinun-an. Nasumiti na ang final list niya atong Biyernes ngadto sa Kongreso ug mao kini ang himuong basihan sa budget appropriation alang sa mga gamit sa matag tinun-an. Wa sab sila'y extra nga mga libro aron ihulip sa mga nangasunog nga libro sa Dumanhog National High School, mao nga awhag niya sa mga magtutudlo nga mopahigayon na lang og modular type nga instruction ug mag-notes na lang ang mga tinun-an. Wherein teachers themselves would be provided to reproduce copies only. No books, but brochures or probably some concepts, excerpts from the different references, and then meanwhile utilize it while the condition is not yet limited. Andrea Patenia, News 5. Gipahibaw sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo nga malinawon ang ilang assessment sa pagbukas sa klase kagahapon ug sa sublion niya nilang panagtagbo sa mga security officers sa mga tunghaan, ila kining ipaubos og workshop. King Perez, Suginlimi. Sa gihimong assessment sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo, subay sa pagbukas sa klase sa mga pribadong tunghaan, wa sila natalang school-related incidents. Tataw hinunang obserbasyon ang nagkabugat nga trapiko sa syudad. Aron masigurong malikay sa krimen padayong gi-follow up sa kapulisan, ang mga school management nga kinahanglang hayag ang panahon sa kagabion, ang tanang dapit palibot sa mga tunghaan. Kaya nanaraba ang night classes. So mana sige pa mig follow up tanan-tanan. And then it's a good thing also nga itong last before na-open good katong pagka-Mondays, we had a dialogue with the security officers. Sa sunod nga pakighugpong sa Cebu City Police sa security officer sa mga tunghaan, himuno niya ang workshop alang sa paghandle og crime scenes. Matud din Cebu City Police Intelligence Branch Head Romeo Santander, kinahanglang masayod ang security sa mga tunghaan sa angay buhaton kung dunay mahitabong krimen silang area of responsibilities. Kay sila ang first responder sa di pa moabot ang mga pulis. Lakip sa common school-related incidents, mao ang hazing, mga panaglali sa mga estudyante ug pagdala og bladed weapons. During sa crime scene, ma'am, kung saan nila pag-react, nawa pa mabot ang police, kaya sila magdanahan mismo. So we will be giving them workshops on it. King Perez, News 5. 13 anyos nga batanong lalaki gipusil sa iyang 17 anyos nga higala. Kay wa pa utanga og puto. Jinky Rosit, Suginlimi. Daplin sedan dinhi sa sitio Kabatuan, Abunos sa barangay Pahak, Dakbayan sa Lapu-Lapu, nahagba ang nagkadugo nga si Joby Ibanez, 13 anyos, usa ka grade 7 student. Gipusil siya sa dugan siyang higala nga 17 anyos nga ginganlan og Roming Aying pasado alas 12 kagahapon sa udto. Matud sa inahan sa biktima nga nagkabangi ang iyang anak ug ang suspect gumikan sa puto nga but-unta nga utangon sa suspect apan gibalibaran sa iyang anak. Nihangyo ko na sa Rumi nga pautang, wala lagi pautang akong anak, kaya di man lagi iyaha, ko rin sa nangamisyon, nagpaginansa siya. Moto, wala sa pautangan. Nasuko, di pag-abot na diha dito sa internet, aning gawas, diha na stress ko, diha na niya po sila mga alas 12. Kasamtangang giatiman sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang biktima tungod sa critical ini nga kahimtang. Ang homicide section sa Lapu-Lapu City Police Office padayon pang nag-imbestigar sa tinuod nga motibo sa krimen, samtang ang LCPO Station 3 nagpahigayon pa og hot pursuit operation batok ni Aying. Ato pa po ni determine kung tinuod ba ni minor. So at kinahanglan kung madakpan ni present pa sila og birth certificate para makuan kung minor ni siya. Kung minor ni siya, mo nang ato ni isang i-turn over gyapon sa DSWD para pakuan actual discernment. Jinky Rosit, News 5. 15 ka mga illegal gambling machines na sakmit sa mga sakop sa Cebu City Public Safety Company sa Barangay Dulho, Fatima. 13 ka moli-moli machines ug 2 ka video karera machines ang gikustodiya karon sa naisgutang unit sa Cebu City Police Office. Usa ka informant ang nagpaybaw sa mga pulis sa maong illegal nga kalihukan na dunay giingon dugay nang nag-operate sa lugar. Wa sila inaabtan atol sa operasyon ug wa say ni angkon kung kinsay tag-iya sa maong mga illegal gambling machines. Abot sa dito kay sugo ni OIC
director nga mo support mi sa mga police station. Wa makauli sa ila sa Iloilo ang usa ka lalaki kinsa nasakpang nagdala og duha ka bala alang sa high-powered firearms sa tugpahanan sa Mactan, Cebu. Jinky Rosit, Suginlimi. Gitanggong sa Airport Police Center for Aviation Security kon PICAS sa Mactan, Cebu International Airport ang 31 anyos nga si Kim Tejana human siya makuhay og duha ka dagkong balas sa armas atol sa initial screening sa mga bagahe sud sa maong tugpahanan kagahapon sa hapon. Mopauli unta sa dakbayan sa Iloilo sa Tejana dihang namatikdan sa X-ray machine operator ang duha ka mga dagkong bala sa gituuhang 50 caliber ug 30 caliber nga klase sa armas sud sa iyang bagahe. Gikan siya sa Iloilo, nag-deliver og bangos padung diri sa tuwang sa Cebu sa fishport. Then nabiyaan kuno na niya iyahang bag for 2 days dito sa fishport. So muna iyahang kuan rason. So wag siya admitar nga na siya bala or nganong Matod ni Nietes, nagtuo sila nga usa lamang kamatang sa anting-anting ang duha ka bala apan ang dinakpan mismo wa mikumpirmar niini. Giklaro hinuon sa Office for Transportation Security sa MCIAA nga hugot ang seguridad nga ilang gipatuman sa tugpahanan labi na kay dunay mga langyaw ang naniid sa gipatuman nila nga seguridad. like kani USTSA kay puhon within this year maybe madayon na kana ato ang US bound flights. So other foreign counterparts nag-check din sila sa atong airport kung unsa ta ka kahugot diri kay basin day manglusot lang ni diri sa tuwa nya mutugpa ni nun sila so ang operations officer sa PICAS miingon nga ila pang isumiter sa PNP Crime Laboratory ang mga bala aron masuta kung buhi kini o dili. Pasakaan nila og reklamong kalapasan sa Republic Act 10591 kung Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang dinakpan. Anything na may mangyari dito sa airport, tinuturn over sa PNP. So ngayon, inimbestigahan namin kung ano ang liability niya kasi Jinky Rosit, News 5. Pipila ka mga mayor sa lalawigan ni sugyot nga tangtangon ang programang Suroy-Suroy Subo sa Kapitolyo. Apan Governor Junjun Davide di mosugot kay nakatampo kini sa panudlanan sa Kapitolyo. Mubalik si Jinky Rosit. Gisugyot karon sa pipila ka mga mayor sa lalawigan sa Sugbo ang pagwagtang sa programa sa Kapitolyo nga Suroy-Suroy Sugbo. Kaganiha atol sa Provincial Development Council meeting, gisugyot ni Bugo City Mayor Juni Martinez nga mas maayong wagtangon na lang kini aron katagan og prioridad ang mga infrastructure projects sa mga kalungsuran. Si Cordova Mayor Adelino Sitoy nga di sabuyon sa programa, miingon nga mas maayong ilisa na lang ang pangan ngadto sa balik duaw. Isang parang susunod. Lingaw-lingaw lang ba? Right up to you. Ilisan lang ang atong wording ining balik duaw. Mas payo kung duaw kaysa susunod. Hinoon gisugyot ni Sambuan Mayor Raymond Calderon ang partisipasyon sa Department of Tourism inay nga iyara sa Kapitolyo. Apan si Governor Junjun Davide siyang bahin niingon nga magpabilin ang Suroy-Suroy Sugbo kay dako sab kiniog na tampo sa panudlanan sa gobyerno. How can we create new destination if we don't put in infrastructure? I think we should address this to DOT. May ordinance gina na institutionalizing the Suroy-Suroy. As a matter of fact, when the discussions, I explained to the council nga nausab ni, unlike the Suroy-Suroy before, no, kuan kayo, nireklamo, dagang reklamo, but under this administration... Jinky Rosit, News 5. Mga artist gikan sa nagkanilaing natad sa arts nagtapok aron ipadayag ang ilang pag-agni ni Davao Mayor Duterte paglansar pagka-presidente. Matud nila sukad sa pamunuan ni kanhi Presidente Ferdinand Marcos wala na matagi og atensyon sa gobyerno ang arts. Andrea Patenya, Suginlimi.
Tusan ka mga artists gikan sa nagkalain-laing lugar sa nasud ang nagtapo kaganihang udto aron ipadayag ilang pagsuporta kang Davao Mayor Rodrigo Duterte, isip presidente sa Pilipinas alang sa 2016 elections. Matud nila, dako kayog ikatabang ang art sa kalambuan sa usa ka nasud ug masaligon sila nga mosuporta si Duterte sa paghatag balik og kinabuhi sa art industry sa Pilipinas. Gani matud sa usa sa mga artists nga nitambong, gihangop niya nga kusog kaayo ang pagpamalit og art painting sa Davao City. Minsan nag-exhibit ako doon, tataka ko, ang dami namimili ng painting. Sabi ko, ba, develop dito kaysa Manila. Kaya naisip ko, talagang sinusuporta niya ang mga artist. Matud pa, wa na gid hatagi og importansya sa mga nangaging presidente ang art human sa termino ni anhing presidente Ferdinand Marcos, pinaagi siyang asawa nga si Imelda Marcos nga usa ka lover of art. After Imelda Marcos, kung ano man ang pagkatao ni Imelda, wala tayong pakialam doon. But ang art, buhay. After that, Cory Aquino, wala na hanggang ngayon. So, baka sakali kay Duterte, yun ang ating pag-asa na mabigyan ulit ng atensyon ang ating kultura. Hindi ko naramdaman ang tunay na suporta ng ating pamahalaan at ng sino pang maging pangulo sa larangan ng sining. Ika nga, pagdating sa sining, ang mga artist o ang sinong ang pinaka-least priority. Gawa sa ilang pagtuo nga suportahan ni Duterte ang art industry sa Pilipinas, buot sab nila kining mahimong presidente tungod sa iyang pagkaisog ug paghatag og dakong bili sa safety and security sama sa iyang gibuhat sa dakbayan sa Davao. We need a man with political will, and that is Duterte. Davao became the most safest city, number 1 in the country. Panghinaot sa grupo nga mudagan gyud si Duterte isip presidente sa umaabot nga eleksyon kay andam silang muhatag sa ilang kinatibuk-ang suporta alang niini. Andrea Patenia, News 5. Ang sunod-sunod nga pag-uwan wala makatabang sa pagsaka sa supply sa tubig sa MCWD. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Dili makasiguro ang MCWD nga maulian ang water production sa mga dam bisan sa sunod-sunod nga pag-uwan nga nasinati sa Sugbo. Matud sa Information Officer sa MCWD Charmin Rodriguez Cara, sa buwan pa sa Hulyo mahibaw-an kung improve ba kini sa production sa Haklupan og Buhisan Dam. Nagpasalamat ang MCWD sa Orasio Impirata for Rain nga ilang gipangayo sa Archdiocesan sa Sugbo. We are hoping kanang magsigi gyud ni ang kaning uwan gyud, and it will really improve our production, no, sa both our surface water sources. Pagsugod sa klase, misaka ang demand sa supply sa tubig apan mikunhod usab ang ilang supply. Kagahapon, mikabat og 194,000 cubic meters ang ilang water production ug mikunhod karong adlaw ngadto sa 188,000 cubic meters. Usa sa hinungdan ang pagkunhod sa tubig gikan sa ilang supplier sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Mandawi. Gawa sa ato ang more than 120 groundwater wells ug ang atong duha ka surface water sources, ang atong Haklupan facility ug ang atong Buhisan Dam, nagpalit pud ta og supply from private water suppliers. So some of them have reported nga affected na pud ang ilahang sources. So muna ni kunhod pud ang ilang supply. Gipay mangnuan sa MCWD ang mga konsumidor kansang mga tubo sa tubig nga anaas sa mga kanal nga dili lang una pag-inom sa tubig ug mutawag sa ilang buhatan alang sa libre nga water quality test. Ray Pasaporte, News 5. Mudawat na bisan usang orasa ang temporaryong Cebu City Medical Center nga adtong mga nadakpan sa kapulisan nga dadun sa maong tambalanan aron ipaubos sa medical exam. Kini mo'y nasabutan tali sa kapulisan, City Health ug sa nagdumala sa CCMC atol sa Peace Coordinating Advisory Council meeting. Si PICAC Chairman Vice Mayor Edgar Labella nagkanayon nga 24 oras nang mudawat ang CCMC ug hatagan sab og prioridad ang kapulisan kung dunay dadun nga dinakpan. Laing problema nga nasugatan sa kapulisan mao nga daghan pa nga pangayoon nga dokumento ang maong tambalanan. Lakip sa nasabutan nga ang BJMP mudawat og piniriso hantud sa alas 8:30 sa gabii.
So karon ilan na lang wave ng pagpangayong documentation kay importante nga mahtud dayon sa detention sa BBRC ug ang atong mga katong na-accuse of drunk driving nga ma-examine dayon without asking for those documents para dili malangan. So mo nagikasabutan karon between CCMC and the Department of City Health Department on one hand and the Philippine National Police on the other. Naglaraw karon ang Cebu City Government nga papawaon ang mga namuyo daplin sa Lahog River aron malikay sa disgrasya. Uyon sa maong plano si Konsehal Alvin Dizon, basta lang ipatuman ang insaktong paagi. Ray Pasaporte, Suginlimi. Di supak si Cebu City Councilor Alvin Dizon kinsa mao'y chairperson sa Committee on Housing ug vice chairperson sa Cebu City Local Housing Board sa plano ni Mayor Michael Rama sa pagpademolish sa kapin-usa ka gatos ka pamilya nga namuyo sa Lahog River sa may barangay Carita. Auhag lang ni Dizon nga sundon ang balaod sa Urban Development Housing Act kung dunay ipatuman nga demolisyon kinahanglan dunay relocation site aron di mahisama sa ubang demolition operation sa Executive Department nga way klarong relocation site. Baruganan gud sa Housing Committee and this representation nga dili ta supak anang clearing operation kay naman na sa danger zone, no? Mamaligod iligroso man gyud sa atong mga informal settlers panahon nga mag-uwan, magbaha. Apan ang baruganan pod sa Committee on Housing nga mamahimo lang din nato silang papawaon kung dunay adequate relocation. Sukad tuig 2012 hangtod karong tuiga, ang konseho ni gahin og 850 milyones pesos aron ipamalit og yuta alang sa socialized housing ug site development kung pag-ayo sa existing relocation site aron dunay dignidad ang pagpuyo sa urban poor. Nasuta ni Dizon nga dunay 755 milyones pesos nga pondo ang wala magamit alang sa maong katuyuan. Kahinumduman nga nagkaaway silang Dizon og Rama. Niadtong 2011, human gipademolish sa mayor ang mga namuyo sa Daplin sa Mahiga Creek, bisan og walay relocation site. Angayan sabto bagon sa mayor kun nganong karon lang mangita og relocation site. Human niadtong Mahiga, ang konseho has been very conscious na every year sa budget nato doon na gitay pondo para sa lot acquisition of site development. But sad to say, but true nga wala yun magamit ang maong pondo ba. Sa maong plano sa Lahog River, andam og dili magpanuko ang mga residente sa Barangay Carita sa higayon nga ipatuman ang pagpademolish kanila. Ano di man mo yun rin, ilahan ako wamantay ba, di man sa kabuot nila. Ila man lang katungod. Na may relocation, mas mayo po. Og mauna jud na ilang kuan hukom, wala na mahimo pero mga lang ni og kan relocation. Ray Pasaporte, News 5. Basketball clinics gipahigayon sa duha ka mga barangay sa dakbayan sa Sugbo nga gipaluyuan sa Sports 5. Samtang solidarity run gisalmutan sa mga empleyado sa City Hall. Suginlimi, Gabi Malagar. Nakapahimo sa mga bata nga nag-edad og size ngadto sa 12 anyos sa gipahigayong basketball clinics nga gipasugdahan sa Sports 5 niadtong weekend. Gipahigayon kini sa barangay Kugon Ramos ug sa Ermita sa dakbayan sa Sugbo niadtong Sabado ug sa barangay Kubakob ug sa pagsabungan sa dakbayan sa Mandawi niadtong Domingo. Nahimong mabulokon ang maong kalihukan kay miabot silang Mark Makapagal sa Meralco Bulls ug Paulo Bugia sa Alaska Isis kinsa mitabang sa pagpahigayon sa mga drills. Head trainer sa maong kalihukan si Mike Reyes, ang assistant coach sa Southwestern University Cobras nga giabagan sa iyang anak nga si Kim ug nilang Javi Bautista ug Verneni Tangaruran ang iyang mga kanhi players sa University of San Carlos. Nindot nga ang importante sa clinic is matutunan ng mga bata kung ano ang dapat i-practice. Swerte yung mga bata ngayon dahil nung kapanahonan ko wala pong ganito eh. Hindi kami
umabot sa ganito. Hindi ako nakapag-basketball clinic. Maaga pa lang, very young age, mag-start ng mga sports. Kahit di basketball or any sports. Right now, we're doing basketball dahil napakasikat, most popular sport sa country natin. Gisalmutan sab sa mga kawani sa nagkadaiyang buhatan sa gobyerno ang Solidarity Run nga gipasiugdahan sa Cebu City Government niadtong Sabado. Gisugdan ang maong kalihukan ug usa ka santos nga misa dayon warm up nga gipahigayon sa Block 27 sa North Reclamation Area. Gawas pa sa mga opisyale sa Dakbayan nanagan sab ang mga kawani sa City Hall, PNP, BGMP, BFP, Quick Response Teams, mga magtutudlo ug uban pang mga pundok. Gihangyo ni Mayor Mike Rama ang tanan sa paghiusa alang sa kalambuan sa syudad ug sa pagpalambo sa ilang serbisyo ngadto sa Katilingban. Gawas sa dagan, lakip sa kategorya ang lakaw ug pagbisikleta nga gitapo sa Plaza Independencia. Gabi Malagar, News 5. Sports development ug physical fitness in Georgia. I'm not very active in that, so Reminder lang to. with all honesty. Mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kinisiglan sa ko. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kagilang kutob sa balita. aksyon!